Dalagon ang Dios ning matahom no usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaninyong tanan akong mga hinigugmang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwawali. Ug aniya usab kita nining manindot nga adlaw padayon nga magatuon sa mga pulong sa Dios. Praise God. Ug nga ang ato karon nga mga paggatun-an mga igsoon sa Ginoo. Hallelujah. Kini ang ato mabasa sa sulat ni Apostol Pablo sa iyang unang nga libro sa Korinto, sa 1 Korinto kapitulo 14, 33 paingon sa 40. O nga ato kining pag-auluhan mga igsoon. Ang sugo sa Dios sa mga babae diha sa mga iglesia. Praise God. Akong pagbabasahon mga igsoon. 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 33 paingon sa bersikulo 40. Ato pa din ni igsoon. Kaya ang Dios dili Dios kasamok kundi sa kahusay. Ingon nga mo'y lagda sa tanang mga iglesia sa mga balaan, ang mga babae kinahanglan magpakahilom sulod sa mga iglesia. Kaya wala itugot kanila ang pagsulti hinunua kinahanglan magpaubos sila sumala sa ginaingon sa kasubuan. Kung aduna may buot nila pakisayran, adto na sila sa ilang balay mangutana sa ilang mga bana. Kaya makaulo sa babae ang pagsulti sulod sa iglesia. Unsa, diha ba kaninyo magsugod ang pulong sa Dios o kamura bagayod ang mga naabot niini? Kung adunay magunahuna nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo mo'y usa ka sugo gikan sa Ginoo. Kung aduna may wala masayod niini, naan pasagdi siya nga magawalay kasayuran. Busa maigsoon ko, tinguhaan ninyo sa dakong kasibot ang paghimog propesiya o gayon ninyo pag-idili ang pagsultig mga dila, apan mao lamang nga kinahanglan ang tanang mga butang pagahimuon sa paagi nga maligdong ug mahusay. Praise God. Dalagon ng Diyos may igsoon siya mga pulong. Dili may igsoon sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Korinto. Siya maigsoon nagsulti kanila mahitungod sa balaod sa Dios o sa sugo sa Dios diha sa iglesia maigsoon. Hallelujah. Ug usab unsa ang sugo sa Dios sa mga kababayen-an diha sa sulod sa iglesia. Atong basahon pagbalik ng igsoon. 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 33. Kaya ang Dios dili Dios kasamok kundi kahusay. Ingon nga mo'y lagda sa tanang mga iglesia sa mga balaan. Praise God. So dinhi maigsoon sa bersikulo 33. Dinhi maigsoon giklaro nga mato pa ang Dios. Kaya ang Dios dili Dios sa kasamok. So ang Dios maigsoon dili siya Dios sa kasamok, dili siya Dios sa kagubot maigsoon. Kundi sa kahusay. Hallelujah. Siya ang Dios maigsoon diha sa pagpatunhay maigsoon sa kalinaw, no? Gusto siya o kahusayan, no? Hallelujah. Dili kagubot. Praise God. Hallelujah. Ingon nga mao'y lagda sa tanang mga iglesia. So dinhi maigsoon, gisulti maigsoon nga adunay lagda sa tanang mga iglesia sa mga balaan. Praise God. Sa tanan nga mga iglesia sa mga balaan maigsoon. Hallelujah. Sa tinuod nga iglesia sa Dios
nga mga balaan mga igsoon, gawas lamang sa pipila ka mga iglesia nga nagpakarong ingnon usab nga iglesia sa Ginoo, apan makita nato mga igsoon nga dili iglesia nga tinuod nga iya sa Dios, kay wala may pagkabalaan. Ang tinuod nga iglesia sa Dios, makita nato mga igsoon nga kana tinuod tungod kay kana anaa ang pagkabalaan. Praise God, hallelujah. Anaa ang pagkamatarong, anaa ang pagka-Diosnon mga igsoon, dili kay kalanrakas mga igsoon, hallelujah, nga mo'y atong makita karon sa daghang mga kasimbahanan. Nagkadaiya lamang mga igsoon ang pagpadagan sa ilang mga simbahan, o wala atong makita nga naa diha ang pagkabalaan o pagkamatarong. Versikulo 34. Hallelujah. Ang mga babay kinahanglan magpakahilom sulod sa mga iglesia, kaya wala itugot kanila ang pagsulti. Hinunoa, kinahanglan magpaubos sila sumala sa ginaingon sa kasubuan. So mo kini maigsoon, hallelujah. Ang usa sa lagda maigsoon sa Dios, balaod sa Dios maigsoon, o sugo sa Dios sa tanang mga kaiglesiyahan nga balaan, sa tinuod niya nga iglesia maigsoon, sa iyang tinuod nga mga katawhan ug mga pinili, sa iyang mga linuwas, matupa ang mga babae kinahanglan magpakahilom sulod sa mga iglesia. So ang babae maigsoon, kinahanglan nga hilom sila maigsoon, maghilom sila maigsoon diha sa matag iglesia, no, diha sa mga kasimbahanan. So dili sila maigsoon magsulti, no, dili sila maigsoon pwede nga manudlo, no, dili sila pwede nga manguna maigsoon sa panagsultihay. So sa atong panahon karon maigsoon, daghan mga kasimbahanan nga wala mosunod nining mao nga lagda maigsoon o sugo sa Dios. Diin adunay mga simbahan karon maigsoon nga sa ilang mga simbahan o sa ilang kaiglesiyahan, ang babae na maigsoon pwede na nga mahimong pastor, pwede na nga mahimong diakono, so pwede na nga mahimong elder, no, senior, unsa ba ka maigsoon, senior elder, senior pastor, senior pastora, no, mahimo na nga ebanghelista maigsoon. Ang pulong sa Dios maigsoon nagsulti, nagsugo gayud nga ang babae kinahanglan magpakahilom sulod sa iglesia. So dili pwede maigsoon ang pastor, dili pwede maigsoon nga magtudlo siya maigsoon og usa ka babae nga magadumala maigsoon diha sa buluhaton diha sa iglesia maigsoon. Bisan pa maigsoon nalangka maigsoon pag pangulo maigsoon sa pagampo o sa pagtudlo maigsoon. So unsa man nga buluhaton maigsoon nga diin siya ipadumala maigsoon sa pastor o bishop, so sayop maigsoon, sayop kining mga bishop, sayop kining mga pastor, mga elder maigsoon nga ang mga babay ilang gihimo maigsoon nga muhimo o pangulo maigsoon, pagdumala diha maigsoon sa simbahan. Bisan pa gani maigsoon kini ang worship, no, worship leader, no, kini ang atong makita karon maigsoon sa mga kasimbahanan, sa mga Pentecostal, mga born again, uban pa nga mga kasimbahanan maigsoon, ang ilang mga worship leader talagsa na hinuon ang lalaki nga mga worship leader, kasagara maigsoon ang ilang gihatagan og obligasyon maigsoon sa pagkamahimong worship leader mga babay, no, pababahinan. So sayop kini maigsoon. Mato pa maigsoon nga ang babay kinahanglan magpakahilom lamang sulod sa iglesia. So apil na diha maigsoon ang pag awit, no,
o pagkanta maigsoon, kinahanglan nga dili sila pwede maigsoon nga mag pakita nga sila maigsoon ang mulabaw diha sa simbahan maigsoon. Mulabaw ang ilang mga tingog nga amoy atong madungog maigsoon. Hallelujah. Kaya matupad diha nga kinahanglan sila magpakahilom. So kung magpakahilom gani maigsoon, apil na diha maigsoon ang pag awit unsa pa ka maigsoon pagampo. So magpakahilom baya maigsoon, aduna bay hilom nga musulti, aduna bay hilom nga madungog, no? Wala. Matupad hinunua kinahanglan magpaubos sila sumala sa ginaingon sa kasuguan. Sumugid kini maigsoon ang balaod sa Dios gikan pa maigsoon sa daang tugon sa kasuguan, bisan sa kasuguan maigsoon. Bersikulo 35. Kung aduna may buot nila pakisayran, adto na sila sa ilang balay mangutana sa ilang mga bana. Kay makaulaw sa babay ang pagsulti sulod sa iglesia. So grabe maigsoon, no? Ato pa kung doon na sila buot masayran, doon na sila gusto nga masabtan maigsoon kung sa bakadya sa iglesia maigsoon, doon na sila wala masabot ang gusto nila maigsoon, ipasabot kanila maigsoon. Dili sila makig-argo maigsoon, no? Dili sila halos ba makig-debate tungod kay mausad ang ilang pagsabot, no? Kinahanglan matupa kung doon na sila wala masabot maigsoon, buot nila masabtan, didto sila mangutana sa ilang bana, didto na sa ilang balay, no? Adto na sa ilang mga balay, mangutana sa ilang mga bana. Kaya matupa, kay makaulaw sa babae ang pagsulti sulod sa iglesia. So makaulaw maigsoon. So gidiscourage gyud maigsoon ni Apostol Pablo nga ulaw sa babae nga pagsulti maigsoon, unsa ba pagsulti-sulti sulod sa iglesia, diya sa simbahan. Atong mabasa maigsoon sa sulat usab ni Apostol Pablo sa kang Timoteo kung unsa maigsoon ang iyang gisulti mahitungod gyapon maigsoon ining mao nga balaod sa mga kababayenan. Sa 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 11, ang babae kinahanglan magatuon sa hilom uban sa bug-os nga pagkamasinugtanon. Dili ako motugot nga ang babae magpanudlo o magbuot sa mga lalaki, kinahanglan magpakahilom lamang siya. So klaro maigsoon, ang babae kinahanglan magtuon sa hilom uban sa bug-os nga pagkamasinugtanon. So magmasinugtanon maigsoon, matapahilom. Maghilom maigsoon, dili magsaba. Para masabtan yun. Bersikulo 12. 1 Timoteo 2 bersikulo 12. Dili ako motugot nga ang babae magpanudlo o magbuot sa mga lalaki. Kinahanglan magpakahilom lamang siya. So dili ako motugot nga ang babae magpanudlo. Dili. Matupan ingon ni Apostol Pablo, dili ako motugot. Karon maigsoon gitugutan na maigsoon. Ang babae maunay hinoy magpanudlo, maunay magbuot sa lalaki, maunay magpastura, maunay mag-elder, maunay mag-diakono, maunay mag-ebanghelista. Ambot unsa na maigsoon ang nahitabo karon sa mga kasimbahanan. Daghan mga kasimbahanan karon maigsoon hinoon kini laging maong mga simbahan, dili man simbahan nga mga balaan, dili man iglesia sa Dios. Kaya ang iglesia sa Dios balaan man, kining mga simbahan nga atong makita maigsoon nga ang ilang mga babae, mga pastora, ang ilang pastora mga babae, ang ilang mga diakono maigsoon mga babae, na sila mga elder nga babae, bishop nga babae, ebanghelista nga babae, doon na sila mga propeta nga babae. Kasagara wala magi pagkabalaan maigsoon, makita man nato, klaro man maigsoon. Bisan unsaon, basta nga dayag na lang, nga natural na lang siguro nga musipyat gid nisipyat gid sila nining dapita. Kay bisan pa ang ilang mga pastor wala ka makasabot maigsoon, ignorante sa mga pulong sa Dios. Ambot og ila baning gibasa maigsoon kini nga parte sa pulong sa Dios maigsoon, dili sulat ni Apostol Pablo sa kang Timoteo. Basin og nagpiyong ang mga pastor maigsoon, mga bisyap
mga elder sa diha nga o ila ba kining luksuhan maigsoon. Labi na kung ang ilang asawa mo na ilang assistant pastor, mo na ilang diakono, mo na labi na mo na gyud ilang pastora. So di na nila ni basahon maigsoon kay kung ilang ning basahon matudloan sila ini maigsoon, makasabot sila nga uy wala man ni dili man ni pwede kay mato pa maigsoon dinhi 1 Timoteo 2 bersikulo 12 dili ako motugot nga ang babae magpanudlo magbuot sa mga lalaki. So dili ako motugot nga magpastora ang babae magpanudlo magunsa man dia mag diakono no mag elder maigsoon mag ebanghilista na diha maigsoon. Hallelujah. Versikulo 13. Kay si Adan mao ang unang nga gibuhat, unya gisunod si iba. So si Adan gyud maigsuon ang unang gibuhat sa ato pa nagpakita nga si Adan unang gibuhat sa ato pa siya ang ulo maigsuon, mangulo. Kay kung pwede pa si iba unta maigsuon giuna, no? Og si Adan dili mao ang gilimbungan, kundi ang babae mao ang gilimbungan og nahimong malinapason. So dinhi maigsuon mao ang unang hinungdan ngano ang babae maigsoon gi-discourage sa pagpangulo, pagpanudlo, pagbuot sa lalaki kay dinhi maigsoon si Eva ni sipyat maigsoon. Siya ang nag-una-una maigsoon. Kang Adan no? Siya ang nangulo maigsoon sa desisyon. Ang sugo sa Dios nga dili mo kaon sa bunga sa kahoy. Apan si Eva maigsoon mo'y unang nikaon sa kahoy ug unya maigsoon iya dayon nga gihatagan sunod si Adan. Musa nga siya maigsoon ang unang nakasala, unang nisipyat maigsoon tungod sa iyang pagpangulo kunuhay maigsoon, pagulo-ulo, wala maigsoon, pagsunod, wala pagpailalo maigsoon matupa sa pagka masinugtanon. Dapat siya nang masinugtanon kang Adan no. Si iba yaon tang gipangutada si Adan nga unsa ba Dan ato ba ning kanon ang sugo si Ginoo di man kani kanon. So makaingon si Adan nga ayaw kay si Adan man ang iyang giagad maigsoon apan tungod kay siya ang nag-una-una maigsoon mausab karon maigsoon sa mga kasimbahanan ang mga babae mo unay buot manguna maigsoon maguna-una gusto magpangulo bisan pa gani maigsoon diya sa mga kabalayan usahay atong makita maigsoon nga mas grabe pa maigsoon unsa ba maigsoon maghari ang babae kaysa lalaki no. Maghari-hari no maoy gusto nga mangulo gusto nga mooy magbuot sa tanan maigsoon usahay di sa simbahan maigsoon. Madalas sa mga kababayenan ang ilang batasan kinaiya sa ilang balay maigsoon nga gusto maghari-hari, gusto nga magbuot-buot, mao gyapon maigsoon ilang dad-on sa simbahan kung unsa sila maigsoon ka marites, unsa sila ka tabirakon sa ila maigsoon ilang dal-on sa simbahan maigsoon gusto gid nga maoy paminawon, maoy sundon. Ingon nga sila ang gisunod sa ilang mga bana gusto nila maigsoon dito sa simbahan sila sa sundon. Labi na kung pastora sila maigsoon, kay pastora kunuhay sila maigsoon bisan wala sa Biblia, matupad din ni maigsoon nga ang sugo sa Dios balik ta maigsoon sa atong teksto sa 1 Korinto kapitulo 14. Kung aduna may buot nila pagisayran adto na sila sa ilang balay mangutana sa ilang mga bana. Kay makaulaw sa babae ang pagsulti sulod sa iglesia. So makaulaw. So maulaw baya mo mga sister no. Maulaw mo mga kababayan. Ayaw mo pagsaba-saba in town sa simbahan di sa iglesia. Kay makaulaw kaninyo, maulaw sad mo Mato pa sa pulong sa Dios maigsoon. Kay sugo sa Dios nga ang babae magpakahilom lamang maigsoon. Diha sulod sa mga iglesia. Bersikulo 34. Wala itugot kanila ang pagsulti nano kinahanglan magpaubos sila sumala sa giingon sa kasuguan. So kinahanglan sila magpaubos mato pa sumala sa kasuguan. So gikan sa pulong sa Dios, sugo sa Dios maigsoon.
Versikulo 36. Unsa, diha ba kaninyo magsugod ang pulong sa Dios? O kamo ba gayud ang mga naabot niini? O pangutana ko sa mga babae maigsoon, unsa diha ba kaninyo nagsugod ang pulong sa Dios? Wala oy. Ang pulong sa Dios gikan nagsugod kang Adan, gikan sa lalaki. Wala kang iba, sister, igsoon. Busa nga kinahanglan nga o kamo ra ba'y nagbuot-buot. So doon na karoy mga babae, doon ay mga sister nga kuno sila maigsoon gipadaygan sa Dios, gisugo sila sa Dios nga magpastora sila, magibanghelista sila, magpropeta sila. O unsa bagha maigsoon, magibanghelista sila. So ato pa o kamo ra ba gayud ang nagaabot niini? Kamo ra hunahuna ra na ninyo, sister. Hunahuna ra ninyo na kung inyo man ang nadamguan, para ra na sa inyo ra na tunla ninyo na nga damgo kay wala na sa Biblia, wala na gitugod sa Biblia. Kung nakadamgo ka man nga mahimo kang propeta, mahimo kang pastora, kalimti na, sister, kay dili na iya sa Ginoo, gikan na kang Satanas nga damgo. Gikan na kang Satanas nga pinadayag, dili na iya sa Dios. Kay dili pwede nga ang pulong sa Dios mosupak sa iyang kaugalingon. Dili pwede nga ang Espiritu sa Dios, ang Espiritu Santo mosupak diha sumala sa nasulat sa mga pulong sa Dios. Usa kung moingon ka nga ang Espiritu Santo mao'y nagpadayag kanimo, nagsugo kanimo, so dili na espiritu. Iya sa Dios ang nagpadayag kanimo, espiritu na ni Satanas. Kay si Satanas maigsoon siya ang nagtudlo kang iba aron nga mahimong magrebelde, no? Aron nga manguna iyang pangunahan si Adan. So kung imo nang buhaton igsoon, babay, sister, nga manguna ka, pareha ka kang iba. Busa si iba mato pa gilimbungan sa bitin, gilimbungan ni Satanas tungod sa iyang pagka una-unahon, no? Tungod sa iyang pagka hari-harion, tungod sa iyang pag wala pagsunod maigsoon, wala pagtuman sa mga sugo sa Dios. Versikulo 37, padayon ta. Kung adunay magunahuna nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan mag-ila siya nga kining akong gisulat kaninyo maoy usa ka sugo gikan sa Ginoo. Kung adunay nagunahuna nga siya propeta, so kung aduna kunoy igsuon nga babae o si sister nagunahuna nga propeta siya o hiyas nga espirituhanon, kinahanglan nga iyang masabtan maigsuon, kinahanglan mag-ila siya nga kining akong gisulat kaninyo mo'y usa ka sugo gikan sa Ginoo. So sugo sa Ginoo nga kinahanglan ang mga babae magpakahilo maigsoon diha sa iglesia, sulod sa simbahan. Kung aduna may wala masayod niini, nan pasagdi siya nga magawalay kasayuran. So kung aduna may mga tao nga wala pa masayod niini mga igsoon, mato pa nan pasagdi siya nga magawalay kasayuran. So adunay pipila, no, nga wala masayod, wala mahibalo maigsoon ining maong mga lagda sa Dios, mga pulong sa Dios o kasuguan sa Dios sa mga kabayan nga diin maigsoon nagapamuhat sila maigsoon nga supak maigsoon ining maong lagda. Ato pa pasagdan sila maigsoon nga mawalay kasayuran. So bulahan ang masayod, no? Bulahan ang mahibalo o bulahan maigsoon ang mudawat usab maigsoon o pagtudlo, pagbadlong o pagsaway maigsoon sumala sa mga pulong sa Dios sama sa ato karon nga pagtuon. 39. 1 Corinto 14 versikulo 39. Busa mga igsoon ko, tinguhaan ninyo ang dakong kasibot sa paghimog propesiya
ug ayaw ninyo pagidili ang pagsultig mga dila. So sa matag usa atong tingwaon maigsoon, kitang tanan mga magtotoo kinahanglan matupad tingwaon nato maigsoon nga makahimo kita og pagpropesiya, no, sa pagpanudlo sa pulong sa Dios. Hallelujah. Gawas lamang maigsoon sa mga kabahin-an diya sulod sa iglesia. Hallelujah. Apan mao lamang nga kinahanglan ang tanang mga butang pagahimuon sa paagi nga maligdong ug mahusay. Tapusan maigsoon bersikulo 40, 1 Korinto 14 bersikulo 40, apan mao lamang nga kinahanglan ang tanang butang pagahimuon sa paagi nga maligdong ug mahusay. So kinahanglan maigsoon nga atong buhaton maigsoon unsa ang sugo sa Dios, unsa ang lagda sa Dios diya sa mga iglesia maigsoon, sa iglesia nga balaan. Kinahanglan nga atong maigsoon mahibal-an kung unsa maigsoon ang mga balaod sa Dios. Hallelujah. Kaya mato pa kinahanglan atong buhaton ang tanang mga butang pagahimuon nato pinaagi sa maligdong o mahusay. So diha ang kaligdong ug kahusay. Kung ato kining tumanon maigsoon, hallelujah, diha sa iglesia maigsoon nga diin ang mga kababayen-an atong tudloan maigsoon na kinahanglan sila magpakahilom, sila magsinugtanon maigsoon sumala sa kasuguan maigsoon, sila magpaubos, no, dili sila maigsoon magsulti diha maigsoon sa iglesia maigsoon, hinua magpakahilom lamang sila maigsoon. Atong matuman maigsoon ang paagi nga maligdong diha maigsoon sa iglesia mahusay. Hallelujah. Dalagon na Dios maigsoon siyang mga pulong hinaut ang matag usa maigsoon na panalanginan sa mga pulong sa Dios karon nga atong ginatun-an ng mahitungod sa pulong sa Dios ang kasuguan mahitungod sa mga babae diya sa mga iglesia. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan og daghang salamat.